Kaya pa nito hanaw, yasam ni siya ni Adto, uy! Suka! Di ba kagikan? Ano? Sino kag-yayo diya? Asa kagikan ba? Dito kagin ka sa kwan, tiwas mo kwan, pagbalik ng pagkaon sa kwan. Asa tiwas na Claire? Tingnan naman ka, uy nga, undangin na ng sigikaon kay mag-gym na ta sabay, Claire. Kasi mag-gym. Di ko ganahan magamay ko tiyan, kaya ano kung kumbira ng Pasko sa bunong karoon. Dali kay pagkaon ng Pasko. Pwede na ba ka naghanang kasaad na kung tuig na human na lang, hapit na na punta human ni December. Ito hubang kumataga niyo sa Sige ba bunong. kung pabilik ng sigsigod? Sige na ba, undangin na ng Sa sigikaon. mukha naman nagkaon pa ko diri. Usam nang gagaguan noon. Nindot kay mag-gym kay mo gamay ang tiyan, nindot ka niya, mamatso ka niya. Long life ka. Sa Sige bunong. na ka. Dili ka ganang utas ang kinabuhi. Ganahan lagi ko mag-gym lagi. Basta raay ko ang dara. Usa mga nailamig ang taon na sulod. So, siya sige Mali bypass gym kay. Oh, dili na. Hindi kina napagkaon ang ulo at tabi ko. Suka eh. Kuan. Dili mo gym lagi. Sir, good afternoon, sir. Good afternoon. Sir, kanang gym na dito, sir, kanya. Ako po rin, gym mo na ko ba na, sir? Gusto kang klaseng program aning makaya sa iyang dali ni mo. Wala yung yan, sir. Nakulit yan, sir. Nagpila yung daily, sir. 25 ang daily session, ma'am. 25 daily session. So, sir, kanang, ikay mo kadlo, sir? Ini, ma'am, kami gym instructor, ma'am. Nato mo yung gym. Mrs. Yes, George. Uy, na napagkaon. Sige, manong kakaon. Sir, gym. Uy, na napagkaon. Mag-gym ka, mag-gym. Kisa ni Sir, Sir. good afternoon. Yes, Mali mo tudlo. Yes, sir. Bapa man eh, mag-gym guro ko. Saan sa pagkamay anak yan? Basta may mahimo ani. Ma'am, kanang ang problema ba pag amyot kanya yan ba? Mo na ang gusto na achieve, sir. Basta kung gabi ko tiyan, ma'am. Okay, murag taas-taas para ba ning ulubrohanan sa imo ang lawas. Murag Naku ang publikasyon eh. Ma'am, ako pa dili ni murag more than a year pa yun sa. pero ma'am, pinani kasi siya matulog na po, muniwang mo po sa semana, ma'am. Mag-iwang mo. Uy, ano ba ako ba kay? Sa ako ba kayo? Ayun sa mga hospital ko, istorya ko ano, madala, kasi siya. Itong karo, eh. Kaya daw na, sir, ato sa naipadaplay ng pagkain. Awara! Mori siya, ulo mga pagkako sa tantiyan. Awa! Oo. Pero, Kaya sir, kung gusto ka maniwang 30% only exercise and 70% sa kitchen. Sa inyong pagkain. Ano siya, mga inadilit na. Kaya tangis tayo. So, pero, ikaw yung magpapagapit. ganahan ko maniwang ko. Nag-give ko mo nag-give. Gusto ko kayo maniwang ko, dadam ko, kuna ko mag-chicks. Ako ano yung problema, pagkukod mo ka. Yato ko kung ito kapasan. Naawa na dapat ng dindri mga matso kayo. Na, nakakasagin sila kinabuhi. O, si Sir, si Sir. O, si Sir, si Sir. Hindi, pero kato-kato sa sakit niya sa matodlo. Mag-chicks pa, mag-chicks pa. Basta may una, ma'am, basta may una. Warm up po dun, sir. Abi na mag-haghat ang una ba? Ang buhaton is nakalak ang imuhang. Iya nga rin, nakalak. Nakalak lang ang kamot, ang feel. Then ang imuhang kamot, i-cross nimo sa mga Cross siya ko Then lang. mo drop ta gamay, then up. Okay? Then 10 repetitions lang ta, 4 sets. Okay? Pero dili ni mo pag di mo maisa ang imong lawas, sige lang ka i-help lang kaya. Sige, sige, ma'am, sige, ma'am. Okay. Okay, start. 1 up. Uy, hulog ko. 2. Lower gamay, sir. Lord, gamay. 3. Okay. Katas siya, ma'am. Hinalan ko ko, ma'am. Energy, ma'am. Murag pahongin ko rin, ma'am. Murag pahongin ko pagkaon, ma'am. Mahangita. Oh, murag wala din kusog ba? So, dili na magpasakop sa imong mga asawa, ha? Oh, mau yung gata na kusog, ma'am. Iwan si ma'am. Okay, wait lang. Oh, agri na ko. Ingat ko. Ganun, ginahan ko sa bypass gym. Laster. Ito kuan ba? Alami. Okay, last 5 Sa'yo naman tayo. 5 reps. Ha? 5 reps, balay kaon. After 5 reps, then food. Uy, kaon, ma'am. Sige, after 5 repetitions. Saan mo na kung kusog eh? Okay, drop. Drop pa. Drop dyan, ma'am. Okay. Okay. Kaon sa mo kay bro. Ay, tingin kita buya. Okay, sir. So, kung ano naman ang warm up, atong first exercise is jumping jack. Okay? So, yung ano niyo, sir? 1, 2. Nakakita tayo, ma'am. Sige. 15 repetitions for 10. Yes, sige, ma'am. Okay, sige. Okay, ready na? Okay. Start. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kutas naman, gutom mo, Permi. Sir, karon lang dyan ni Sir ha. Ay, naluwi ko siya mong naon kay murag gutom gid kayo ka. Drop? Grabe ka rin sa eh. Okay, drop. Drop ka ba? 3, 1, another 2, drop. Another one for a pizza. Okay, good. Okay, drop. 1, good. Ha? Asa mo ka dali? Mutudlo si Isa, Ma. ginitan ko niya. Ginitan ko niya. Asa man ang kasi nga tuto ka? Di, kaya para kung di malipong. Sige, malipong. Malipong mo, sinahan ako sa drop-drop, kaya bulog ba? Sige. Malipong ko. Naon ka. Kulata, pagsumbag, bana, magbinuha ka. What's up, Ating Miguel I'm Christian. This is Coach Andy. and Rose. Alright, namin sa Vipers Gym karon na nindot jud kay nga gym diri kay kompleto ang ilang mga kuan equipments diri. Kung mag-gym ka diri mas maapti ka kay naa ang mga chicks diri, mga sexy kayo. Ang damo ko pawalas yung tiyan, padakos yung lawas. Ang paghana sa exercise. Oh, diba? Kung ano mo sa Vipers Gym. Yes, so katong gusto magplano nga mag-gym, diri na mo sa my first gym guys. Kung dito gamit o niya as injured, para barato ra niya para butas Vipers gusto Gym. kinabuhi. Og shoutout din sa kanang T-Wash din sa pizza. Oh, salamat kayo sa sa T-Wash. gift din. Salamat sa inyong suporta mga OFW sa ibang kalibutan, sa mga Bisaya sa ibang kalibutan. Sa mga nag-ano,